Sa mga bagyo nga nagabanla sa mga komunidad, makapangutana ang kadaghanan. Unsa ba ka epektibo ang flood control kung sa kainayahan kita na'y paninglan? Sa mga flood control projects nga tiyaw-tiyaw lang, daghan ang miingon. Nganong mo gamit man sa mahal nga artificial kung doon na day barato nga natural? Sa Bohol Bamboo Congress nga gipadangat sa Department of Trade and Industry o sa United Bohol Bamboo Advocates Incorporated, gipadayag ang butong ug kawayan isip climate alay sa kanunay. Ang usa ka ektarya nga kawayanan muhigop og usa ka toneladang karbon matag buwan. Samtang kini ang labing paspas nga makapahiuli sa mga nangaumaw na nga kayutaan. Kung ang butong ug kawayan mo itukod sa mga kabalayan, maminusan ang paghabas sa mga kalasangan. Samtang ang tukon ug kawayan ikahulip sa mas mahal nga troso gikan sa mga lasang. Luyo sa labing paspas mutubo nga sagbot nabuhi ang industriya nga sa mga komunidad gisaligan. Kini kay ang butong ug kawayan mao'y latayanan sa nagkahanap na nga kultura ug kapanulundan. Milanog karon ang panawagan sa paggamit sa kawayan, dili lamang solusyon, kundili guod ug lintunganay nga haligi sa mas malungtaron nga mga pamaagi. Gikan diri sa Bohol Congress alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.